Samtang sa pipinakalambuan at taliwaning pagpang-bash o bugal-bugal nga nadawat, Lapu-Lapu City Director pabiling mibarog nga 100% silang sigurado nga kinigyon si Renato Llyenes sa alias Rinrin ang responsable sa niog nga pagpatay ni Christine Lee Silawan. Mubalik si Luan Mirondina sa dugang update. Sa ikatulong adlaw nga natanggong dinhi sa Lapu-Lapu City Police Custodial Facility, nakakuha kami og kahigayunan nga mamahimo namo siyang mahinabi aron pagkonfirmar sa iyang mga pangangkon. Subli siyang gipahibaw sa City Director sa iyang katungod pagbalibad sa among mga pangutana apan voluntaryo siyang misaysay sa mga panghitabo. Para sa ako gisulti ganiha, na kay katungod magpakahilom kung dili nimo gusto tubagon, okay? Pero kini wa magudtay wala ang iyang lawyer diri. Anyway, so mga kinahanglan i-appreciate ko sa iyang katungod. Gisukna namo siya kung unsa nga matang sa gunting ang iyang gigamit nga nakahiago man og grabing mga samad ang biktima ug kun nganong may dalaman siyang gunting dihang nakikita siya kang Christine Lee. Pero ang gunting ba, ina nakalaw na iya? Ano naman gunting anong gunting, ma'am? Ito, ma'am. Ang gunting nga ang mga defense rules niya dagko man. Ang gunting lapad ya ang gunting, ma'am, di ma'am. Wala ka kasama ito. Wala man sa ang gunting, ano naman ang silbido kalingin ako nang ikoptan. Pasabot ni Renren, nagumon siya sa gidiling drogas ni adtong higayuna. Busa na himo niya ang ingon ni adto ka brutal nga pagpatay sa dalagita. Wala mo to na ako nga ingon na laksiun yun nga ako ram nung gikalit mang gigunita na ko yung dayon laksi ni kaman punit sa bag. Wagan ko kay bawog og nadabang unod o nabukog na bilin ba ano. Wagan ko kay bawog nadabang lunggan o ibulobol. Kay katutusyon na wala jugo sa time sa pangutok. Samtang si Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Limuel Obon, mitataw nga 100% silang sigurado nga si Renren gayud ang responsable sa krimen. Kinitaliwa sa mga pagduda nga scripted ang pangangkon ni Renren sa salaod tungod sa 2 milyones pesos nga reward money. We already have anticipated nga ingon nga reaksyon. Pero kamo nagsugod mo pag-cover since day one until this day, more than a month na nag-ingon good ko ninyo nga I will not come out to the open, not unless 100% sure ta nga ingon ani na. We are not driven by any reward. Wa malikayi sa City Director nga subling ma-emosyonal dihang among gipangutana kung mo rekomendar ba siya nga mapasidunggan ang iya mga sakop nga milihok aron masikop ang suspitsado. Sa kalisod sa giyagyan sa akong mga tao ba nga ilang kalisod diri sa akong shoulder ba, and then they do not appreciate what we have. We did not think of getting a reward. I'm just happy this is over. Uban ni Renato Llyenes, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.